Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay Papa. Jake? Sir Franz, patuol ka dinis riyan sa HR. May tuyo ko sa libo. Okay, Jake. Musunod ako. Sultihin lang siya. Kinsa to, Rian? Kinsa man lang Miss Rian diya sing? Kinsa na? Pastilan ni Skriki. Kinigatawa na. Ningon ang tuod siya nga kumidya ratong iya, pero murag intriga man hinoon kayong paminaw. Ang tono siya pangutanang bahay ni Rian nga kauban na mo sa Human Resource Department. Buotan kay si Rian. Sa ako lang pag-abuting kumpanya, dako og daghan na kayo siya og natabang nako. Ug may mga higayon man tuod nga musantop sa kununa-huna nga may gusto siya nako. Tungod siya malihok og kamayo nga rin ako, pero bisan pag maingon niya na. Gawas nga matanon ba kayo siya? Nasayod ko kung unsay husto o kung unsay dili. Kay gawas nga may kabilinggan o may mga anak nako. Naglaom na ko ang akong pamilya nga tuwas probinsya. Ug dili ko buot nga gubon ang ilang pagsalig na ko. Ni Corina og sa among mga anak nga sila si Dudot ug Miles. Oh, don't worry, sir. We already received these documents, and you can get in touch with us anytime. Yes, sir. Yes. Oh, yes. Okay. Okay, sir. Yes, sir. Bye. Excuse me, Ma'am Rian. Gipaanhi ko na kunin mo sa office. Oh, yes. Yes, Sir Franz. Have a seat. May gikasulti ka sa phone. Makadisturbo ko. Mubalik lang ko karong taon-taon. What na? Okay na. Dali. Lingkod, sir. Sehr good. Sore throat? Menthol candies? Okay na, ma'am. May isugo ka? Wa, sir. But, as per required sa company, you need to fill up these forms. Okay. Ballpen? Yes, ma'am. Salamat. Kumusta ang imong area, Sir Franz? Wa ka ba'y mga problema? Or trouble sa mga units? Or sa mga machine operators? Or even sa mga personnel sa company? Okay naman, ma'am. Okay, Sir Franz. Nag-apong man siya nako samtang nagsuwat. Punan pa nga, gitawag ko na yung sir. Ay, pastilan mauwaw man ang hinuunta. Pangutana lang kung may buot kang ipangutana, sir. Wa. Sure? Pero, Pero unsa? Uneasy ka man sa akong tanaw. kuan, mura man og naka-fill up naman kog ingon ini. Yes, sir. Nag-update lang ta. Mao di ay.
Yes, sir? Gitawag mo ko ni Mog. Sir, ma'am. Mamamanta nga. Tawgon ko ni Mog, sir. Nga ubos raman kay ko ni mo. Dili man bagay nga tawgon ko ni Mog. Sir? Head ka man sa inyong linya, sa inyong area. Usa pa, nagmam ka man gani na ako. Ha? Ikaw, cute. Kung dili ka gustong tawagan ako, sir, ayaw pagtawag na ako, ma'am. Kon. Musugod lagi kong tawagan ko nimo sa akong name. Rian. Or pwede resab nga Miss Rian. Or Miss lang. Kay mo man ay common nga tawag na mo din basta mga babae. By the way, unsa may gusto nimo nga akong itawag nimo, Sir Franz? Maguwang man ko nimo. Batanon man kay kung para nako. Mahimo rag. Magpatawag ka Manoy? Nong? Nga dili ka pa man tiguang? Wa ka man makatingog, sir. Ayaw lang ko og. Alam ko tawag og, sir. Ma'am. So, kung dili ka gusto nga tawagan ako, sir, ayaw sab ko tawag ka og ma'am. Okay ra gid kaayo kun magriyan ka nako. Aron dili sab ko mag sir nimo. Unsa man? Deal or no deal? Noong sa maning babayana. So, kung dili ka gusto nga tawagan ako, sir, ayaw sab ko tawag ka og ma'am. Okay ra gid kaayo kun magriyan ka nako. Aron dili sab ko mag-sir nimo. Unsa man? Deal or no deal? Lunch break? Lunch break? Ay! Ay! Ting panikot naman di ay. France! Tawa naman ito! Dali. Mo diretso lang tas kantin. Mora na i-order nimo panyo to, St. Franz? Na may daghan nga kapilian og lami nga mga sudan dito. Okay na ni. Wa man sab kayo ko gutom. Nagtipid ba ko na si Sir Franz Mark? Pamilyado ko na. Aw, sa ko di ay. Ikaw di ay. Di ka pamilyado. Anli man lagi ka pirmi. Ikaw yun. Husto si Jake, Mark. Aw, Tipid gyud dood. Para nga may igo-igo tang mapada sa atong pamilya sa probinsya. mayo pa si Sir Franz nimo, Jake. Ha? Jake boy. May pa si Sir Franz kay kuan. Kuan ka ng pamilya gid kanunay ang gihuna-huna ba? Ikaw ang tiyan ra gid ang imong gisiguro taon. Maragid ka ng napay pipita ba? Pipita ka rin, yabag. Oh, pipita. Mga o nagkata ninyo. Unya na ng istorya mahumanta. Niyara ba ta atubangan sa grasya? Hain naman is Dudot o Miles. Diha raman to. Nangawa man. Hain man is sila manglaag. Wa pa mungkid mauli. Mga pasmo ni mga bataan ating paniud to na pa. Ay, nakaluto na ko sa paniod to ko rin na. Nalangilang juda kay dugay man nalatang manok. Oy, guwag naman gud to. Ay, okay ra, matansyang. Wa pa man si alauna sa udto. Awin noon, niaraman putas bahay. Oh, ang mga bata, hain naman to. Hain na to, nakasukad na raba ko. Andam na tong lamisa. Una na laog kaon dito ma. Basing gigutom na ka. Kaya agpason ko tong duha. Basig tuas ilang isyot. Ay, naunsa man ning duha, oy. Hibaw man ang tanting paniud to na.
Ako nalay tanaw nila. Ay, wa pa man sabyog ko bati ag kagutom. Ikaw lang usa kay unag paniud to dito kay nahibaw na kung gigutom ka na. Ay, ako na lang lagi apas nila, ma. Paniod to na lang dito. Nahala sige, ikaw man kahi mo apas. Wat-waton ta lang mo. Magdungan ratas pagpangaon. Gusto kitong gingon ni Papa Francing, no, Miles? Nga sa hinay-hinay, maano na ta? Nga, dili na kayo ta, batiyon o kamingaw niya kung mataod-taoran na siya dito Cebu? Bitaw. Pero, na-chay kayon Kuya Dudut, oy. Oh. Lumingawang di kayo ko ni Papa Francing. Oh, Labi na kung kasabaan ko mama ko rin. mao, pares jud to. Nakiparehas kinasin ako eh. Bitaw, labi na no, makanian po sa ato si Tito Grigi kuya. Muraman po siya ga atong papa. Miles, Ikaw Kuya Dudut, masap ka? Ingon anak sa imong batiun? Ha, Kuya Dudut? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!